Levitico 5. Kung ang usa ka tawo magdumili sa pagsaksi bahin sa butang nga iyang nakita ug nasayran, nakasala siya ug kinahanglan siya silutan. Kung ang usa ka tawo makahikap og butang nga hugaw sama sa patayng lawas sa mananap nga giisip nga hugaw o bisan unsang mananapa, nakapahugaw kini kaniya ug nakasala siya. Kung makahikap siya sa bisan unsang butang nga mahugaw nga anaa sa tawo ug wala siya mahibalo, ini kahibalo niya, makasala siya. Kung may magdali-dali sa pagpanumpa, sa pagbuhat ug dautan o maayo ug wala siya makaamgo niini, ini kasayod na niya niini, makasala siya. Kung ang usa ka tawo makahimo bisan asa niining mga salaa, kinahanglan nga isugid niya kini ug magdala siya ngadto sa Ginoo ug usa ka bayi nga nating karnero o kanding ingon nga halad alang sa iyang sala. Ang pari maghalad aron mapapas ang sala sa maong tawo ug pasayloon siya. Apan kung dili siya makaabot paghalad og nating karnero ngadto sa Ginoo alang sa iyang sala, kinahanglan nga magdala siya og duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati, ang usa halad tungod sa sala ug ang usa halad nga sunugon. Dad-on niya kini ngadto sa pari ug iuna paghalad sa pari ang halad tungod sa sala. Lubago niya ang liog niini apan dili niya kini lunggoon. Ang dugo sa gihalad alang sa sala isablig niya sa kiliran sa halaran ug ang sobra niini ibubo niya paghurot sa tiilan sa halaran. Halad kini alang sa pagpapas sa sala. Unya ihalad niya ang ikaduha nga langgam ingon nga halad nga sunugonon sumala sa tulumanon ug ang pari maghimog seremonya sa pagpapasasala alang kaniya ug pasayloon siya. Apan kung dili siya makaabot paghalad og duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati, ang iyang ihalad tungod sa iyang sala mao ang 1 kilo sa labing maayong harina. Kinahanglang dili niya kini butangag lana o insenso kay halad man kini tungod sa sala. Dad-on niya kini ngadto sa pari ug ang pari mokuhag 1 ka kumkum niini ingon nga halad sa paghandom ug sunugon niya kini sa halaran. Itungtong niya kini sa mga halad nga pagasunugon alang sa Ginoo. Halad kini alang sa pagpapas sa sala. Ingon niini ang paghalad nga buhaton sa pari aron mapapas ang sala sa mga tawo ug mapasaylo siya. Ang nasalin nga harina sama sa nasalin sa halad nga uhay mahiadto sa pari. Ang Ginoo mingon kang Moises, kung may mapakyas sa paghalad ngadto sa Ginoo sa mga butang nga iyang gisugo ug makasala nga dili tinuyo, kinahanglan maghalad siya ngadto sa Ginoo og laking karnero nga walay daot alang sa iyang sala. Kinahanglan nga ang bili niini ipasikad sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Kinahanglang taplan niya katong wala niya ikahalad ug pakapinan pagayod ug ikalima ka bahin sa bili niini ug ihatag niya kini sa pari. Ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala alang kaniya ginamit ang laking karnero nga halad alang sa sala o pasayloon siya. Kung may magbuhat sa bisan unsa nga gidili sa Ginoo, nakasala siya, busa, angay siyang silutan, bisan pa kun wala siya masayod niini. Kinahanglan magdala siya ngadto sa pari og laking karnero nga walay tatsa, isip halad nga bayad sa sala. Kinahanglan nga ang bili niini ipasikad sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa halad alang sa sala.
Ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala alang kaniya tungod sa iyang nabuhat nga kasalanan nga wala niya tuyua o pasayloon siya. Kini halad nga bayad alang sa sala kay nakasala man siya sa Ginoo.